Dili mo, pre. Asa ka tayo labre, no? Diretong balay sa manghilutay, pre. Aha. Di, kini, oh. Ay, di po ka kalingi, no? Ayo! Ayo! Oh, mo ni balayan ni. Ayo! Amay na ngayon, saman! Ulat lang nga, kadali. Nay, nagpadumdum na ako magpahilot daw. Oh, Kabalo, be, ko nga, veterano kay ka manghilutay diri, ah. ano siya mga problema Ambot mo sa mga kwarpudanin nila. Kuya, di mangod may silita kong linakon. Kuya, kay kung mula ka, bamahan ako. Uy, maayo. Akong problema kay naron. Lingkod sa mo, Drew. Nya ka nang isa, no? Sa mga tanaw. Dire, Na-stack up kuan ba kanang diha ang kuan pero diri ra ko pananaw kay di manggod na ko maliso kay ang murag na gopok ang bearing sa sulod ba diri dapit. Ipahilot ta nako. kani pong ako dili makuan ba kay nibuto akong telescopic. Mahirap pa ni, ma'am. Pero ang mas mayo ani unahon sa gyud ako ning isa kay grabe naman kay nang iyam. Mauber na nang iya ba murag matitanos na ba kabalo ka sa biring baya nga. Dali ra mo tayag nya. Lisod ni ugma undayon na ni di mahilot dito ra jud na dito yang pananaw naon sa nako nino kay Asa man diri ni hiloton, ma'am? diri lang mura man ni akong hilutanan dire. Nya. Ikaw pangita lang sa plastar nimo kalingkod ka dili. Nakalingkod ako glayit lingkodanan. Nangaunsa man tanang kanina ko nang biring delikado ni kay tayaon ni dayon ug di maayo ni. Sige, ma'am. Ano ko? Sige, ako sa nahon. Ah. Diri, irog sa diri dong. Asa ma'am? Tanawa delikado na gyud kay ni ba? Sige, mahigda na lang lingkod. Lingkod lang, lingkod lang. Higda, goro, ma'am. Para Lingkod lang kay lahi man iya naman diri sa liog. Daw. Murag bisod man kayo, higda daw, tistingi daw higda dong. No? San man eh, murag pigado naman kay ni. Daw. Delikado ni hadjong ng mga bolt oh. Ora ni problema ni mo dong imong liog dong nga dili na mo liko dong. Base niya kulang na nig mga kuan. Ang mga bolt ani ba? Daw murag naigahi oh. Mo na gyud ni. Oh. Di daw tistingi daw dong. Tindog daw dong. man lagi gyapon, ma'am. Wala pa man na, napa ko itayo pa na ron. Irog diri gamay dong. Na. Ito nga murag kaning diri dapit ba oh. Daw sige daw lingi daw. Oh, Mali. Ano man na, ma'am? ay nana gyud na siya kay nigahi ang diri speakers nga bolt niya. Nigahi diri dapat hiluto na pud ni diri gyud. Grabe naman, dugay-dugay naman pud guro tingali ni dong nimo ibati dong. Tuig na ni ma'am. Tuig na kanya karon baka nagpahilot. Awa na gyud. Gitaya na nagmayo. Kani may delikado kay diri dong. Hey, gunite guning diri di ba murag naigahi kayo. Di ba gunite? Agi. O naigahi no. Naagi. Pag ako ning anaon ron, ako ning pitkan gamay, mugawas ni sa imong baba. Kaya raman kanimo nga akong pitkan niya iluwa na mo ni mugawas gining dako kay bukol diri na si mong mo man ni nakabara ning nay bukol diri. Tinuod ka ma'am? Oh, yun sa man ako ning anaon ako, witkan ako para maluwa nimo. Buhata tanan ma'am para maulian ko. Karon nga niya, medyo sakit-sakit ra pa kay ni. Sige lang ma'am. Gayaho na nimo ni ako ning diretsunan ako. Sige na. Ready, 1, 2. Sama ni gawas na. Ano man eh? Mao na atong bukol niya diri nakuha na. Mao na nga dili sa kalingi, di sa kalingi kay nakabara na siya diri dapit dili niya maana-ana kay nakaturo diri sa tunga niya nang dako kayong bolt na. Mao nang nag-ana ra permente yang liog. Kay ang diri dapit na ana itaya, diungong na siya, mao na siya. Mao na diri ka. Nya okay na. Ako agbultan ni. O mao na nakabara sa yang liog. Nya asa na pa itaod? Di wala na na. Kay mao na nakuha ni murag Oh, dugay-dugay na baka isa ka tuig daw ni dako na. ako kayo. Kuan ni. Sige dong, liko-liko dahil mong liog dong. Okay na kayo? Lah, naulian ako pre. Ha? Mo na problema ka na. Salamat kay ma'am. Oh? Lingi daw. Oh. Oh. Okay na kayo. Na. Ano problema? Kani ako ma'am, masulbad pa kani ako, ma'am. Tingnan na to na, walay ko sa pag-testing no. Ma'am, unya lang bayad ma'am, inigmaman siya. Ito dong. Pre,
pre, naulian jud ko pre. Ginadong ha, sugdanan ako niya. Palihog lang kong hubo sa ibong chinilas. Ako na lang kay murag dugay ta mahuman. Daw. Inita na ba ni? Kano sa man ni? Dugay na ni? Dugay na ni dong? Taod na gid na ba? Agay narang mga ay delikado ning imuha. Kay ang asiti ni Barana na sa ubos oh, narang asiti oh nang gawas na. Mo nang nainani mong tiil kay na-stuck diha sa imong hawak. Dili na maliko-liko kay ang asiti, kulang untag asiti nya naughan wala na. Istingan nato ni be. Kani, mao ning dili niya maliho kay ang mga asiti, naugan ang asiti ba dugay paguro kay nina. Wa na butangag asiti ni nanggahi ang mga kuan kinahanglan na siya change oil naman unta ni ngano wa gi change oil ni. Ngita tagtos. Ida mo istorya ba? Di nag-relax ra na. Sige, okay na guro na. Oh, na. La, naunsam na, ma'am. Wala ni. Ha? Dong? Dong. Dong? Dong? Kuan ra na siya. Ay lang kay normal ra na nga natulog siya kay ngano. Dong? Ang akong haplas nga gibutang pang pakuan to sa mga asiti god ang asiti ato mabungkag siya mukatay og balik mo na makatulog Sige, siya. ma'am ba? Dili na asiti na siya. Ako nako gibutang nga haplas para matunaw ang haplas unya mudagan sa iyang mga kaunuran ug kaugatan para maayo ang iyang mga balatian. Ha? I-choke daw, ma'am. Do. Nakuha pong barakuan ni. Uy. Kaysa, ma'am, taod-taod pa man ni ma'am. Di man jud mo mata, ma'am. Taw-tauri lang sana kay dili lalim na iyang balatian. Musalop ng adlaw, ma'am, o mag-alas 6 na. Tama-tama ron. Mumatara na kay ang Uli. katong haplas mo tuhop naman to. Di kay muuli pa man may nya kinahanglan makamata na ni. Di mo matara lagi na. Dong? Dong. Dong? Dong. Di gyud siya mamata, ma'am. Dong. Sige daw taruga daw dito dapit sa tiil. Asig na, nakuha na ni ba? Dong, Akong bolt, oh. Ibu ka na akong bolt. Bolt na ko na. Kuha na daw tiil. Dong? Dong. Ma'am, di si mota, ma'am. Dili. Hapit na mag 2 hours. Dong? Oh, di gyud siya mata. Dong? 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 Dong. Di gyud siya mata, ma'am. Nagyon. Unsa mo ni mo ni ma'am? Dong? Igor ako naghilo na ba? Di gyud siya mata, ma'am. Basta Dong. niya grabihan na napagdala ninyo diri. Dong? Dong? Dong. Ma'am. Tarong ra ni ganiya siya, ma'am. Pag abot na mo dere, buhi pa ni. Pero karon ambot, nganong di na mo bangon, ma'am. Ayaw ko nyug sisiha kay ang tiil ra ni ganiya akong gid. Oh, Ma'am, dili magud init magud na siya oh. Wala normal ra na ba nakatulog ra lagi na. magtulo na ka oras wa pa jud ni siya. Hapit na mo salo pang adlaw, ma'am. Oh. Dili lagi. Ayaw ko nyug sisiha kay igor ako ni hilot ana. Ikaw gyud naghilot ana nganong wa na ka mata. Wala gyud laing naghilot Tiil ana. ra man Ikaw akong gyud. gihilot para Bahala mauli ka. ana. Ug kung say may tabo ana, ma'am, wala may labot ana ka. Ikaw naghilot, duha may saksi. Igor ako ni hilot ba nganong ako may sisihon Wa mo? tanawa di na mo mata, ma'am. Bahala na ka na. Daw. Natanawa, ma'am, wa na pulso. Eh, wala nga kainit ang naglawas oh. Ayaw kong sisihan ninyo ba? Kay igor ako ni hilot ana. Ang iyang mga tiil, ma'am, hinahinay nagkabugnaw, ma'am. Oh. Alang-alang nang gawas na tanang panuhot niya mao na. Patay. Kaon ni, ma'am. Panuhot ra na. Dong. Buhi pa ni ganiya, ma'am. Bisag nagdikit ang dilaan eh. Ganiya, buhi pa. Pero karon na, nagbilang ka na, wa na yun. No. Buhi, ma'am. Kaon na eh. Ano ka? Dong? Dong? Na, di na yun mamata, ma'am. Bahala ka na, ma'am, ha? Umata ra lagi na. Dong. Dong? Ma'am, di na yun mamata, ma'am. Saon ni, ma'am? Ayaw lagi ganun siya oh. Maayo. Ug naayo pa na, ganiha ra na. Ulit ta lang niyo na wa yang mga singuto. Lah, dong! Dong! Dong!